Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso sa Mindanao, dunay talagsaon nga matang sa art nga gi-practice sa pipila ka mga lugar o gitingwa sab karon nga mapasa kining maong skill ngadto sa mga kabatan-unan sa ilang dapit. Makauban nato karong butaga mga kapuso, soil artist si Mr. Raul Bendit. Good morning, sir. Good morning. Maayong buntag. Daghang salamat Sir Raul sa pag-uban kanamo karong buntaga. Sir, can you tell us more about kining inyong gipangbuhat, sir? Soil art, sir. Ngano nakahuna-huna man mo, sir, nga mo gamit og soil o yuta sa inyong mga artworks? Sa una nga atong 1996 nainganyo mi sa mga artists, nagkalalahing mga artists, di lang sa Mindanao kundi sa tibok Pilipinas. So pobre man mi na mga artist, dili kami di mi daghang kwarta. So naningkamot mi kung saan na mo pagpaint na maskin wala mi kwarta. So moto si Waway Sawa is usa siya naghatag sa akong idea na basig po din nato ipinta ang yuta kay natural na yuta kay ang clay is ginagamit manggod na sa uban nga ginipinta. Niabot na time is nay mga artist na nay nihatag og idea na basig po din ninyo butangan na siya og glue. Mga artist gikan sa Cagayan de Oro, gikan sa Davao, like Kublai Milan is naghatag siya idea na unsa na to nga mapalig-on ang inyong soil painting. So iyang ginabutangan og mga mix na glue. So gikan adto, nahitabo gid siya na mopilit na gid sa canvas, niya maposter na gid siya. Karon nga time is daghan na kayo di lang sa among tribo ug sa uban pud nga tribes dinhi sa Bukidnon. Kay 7 tribes ang Bukidnon. So daghan na kay ang nakabalo. So di lang pod ang uban na sa tribes maskin mga Bisaya is nag-soil paint na pod sila. Sir, Sir Raul, unsay proseso una, sir, sa pagbuhat ninyo ani, sir? Unsa man ni kadugay ni buhaton, sir? Kana pwede mo step by step nimo na mo, sir, og pakuan, sir. Of course, na yuta, sir, diyan sa sunod buhaton. Ang yuta, first gid mo siya nga pagsugod mo i-paint nimo siya, butangan nimo siya og tubig, imo siyang ayagon kining pus mo sa piece on niya kanang lubagon og mayo, tapos imo siyang yuta, o tubig, glue, tapos ang canvas is imo siyang i-primer, tapos pagkauga mo to i-paint na nimo siya. Sir, we notice sa inyong mga gipang buhat, sir, ang inyong mga artwork, sir, nga ang mga gipang feature ninyo, sir, mga native, mga lumad, mga indigenous people, sir. Ang among yung idea sa among mga subject sa among paintings, nagauban gid diha ang atong kultura ug sa atong tribo ang mga history sa atong kultura ug apil pod sa atong kinayahan pod. Pwede may can you tell us briefly, sir, mahitungod sa inyong tribo diha sa Bukidnon, sir? Every year nami Talanigdi festival. So dito niyo makita ang mga arts, mga sayaw o mga mga kanta sa mga lumad. So every October 10 to 14. So pwede mo makabisita anytime. You were saying kaganiha, Sir Raul, nga gikan kaninyo nga murag lakip sa mga nauna ani, sir, sa paghimo sa mga soil art. Inyong gipasa ni sa mga batan-on sa inyong lugar aron sila sa makakat-on, sir? Yes, ginatudo na mo sa ila ang soil arts na binigid sa mga lumad sa tribo nga Talandig, Higaonon. So daghan pa kay tribo diri kay 7 tribes magud ang Bukidnon. So amo ginatudlo sa mga youth para pod mapadayon ang soil paintings na dili mawala. Kay unique siya na medium. Tapos dili siya makadaot sa imong ginhawa sa imong kay organic siya. Sa mga nangutana, Sir Raul, pila may price range ani inyong mga obra, sir? Pero dili pa kay taas ang price. Mubo lang 20,000 to 40, 50. So yung nga na lang. Pero sa uban ako mga kauban is nana ko yung makita na 100,000. 60,000. Inga na. And to cap this off, panapos ni mo nga mensahe, Sir Raul, sa mga nagtanaw nato karong buntaga, sir? I hope na inyo kong suportaran ang mga di lang ako, sa tanan nga mga artist sa Pilipinas or Mindanao. Kaya para pod na magpadayon pod mi sa among mission na pag-promote sa atong kultura o kinayahan. Thank you so much, sir, sa pag-uban ka namo karong buntaga.
artist mga kapuso gikan sa Bukidnon si Sir Raul Bendit. Salamat sir. Daghan kay salamat po sir sa inyong pag invite sa ako. Daghan kay salamat. Salamat sir. Salamat kayo.